lagi itong hapon. Sumapit karon gapos nga ron naman kong pangindo. Kita ko sa picture nila, Bilita o Herlin, Bilita, Rami, Ilas, Gian, Gigi, Nobilin, daghan dito ka adong mga naong sa una. So ko pa sa rin gabi kaya kung gipos, kalau ikon siya sa una. Mga magakmak pag naong. Di ko baka uli ron. Pinagat ko sa trabahanteng Herlin nga mabuho rin itang siya pagtiwas. Kung rin makauli sa harabang para check up karon rabang Miyerkules. Dahil na siguro ko padadyon taman check. Dahil ko naglingkod dapat sa isang kwarto rin lang pikas ang pian-puyan na rin na busod. Ang inita man dahil ko sa gawas. Pasensya na mo sa kuan sa rasmirig hapon. Agjang herbal kaya sa nakatunid sa dyan makatong giinom ako kapangutan na kay wapi signal sang pauhag sagbot sa gapon pasensya na dyan nga marutong sagbot asiyam lang magbuto ka buok pero pinaraan dyan 21 ka naong di ay mawatag 21 siyam ako ban siyam marapag pito itong hapon siyam to oras miri mo naman ang giinom diha. Pasensya na mo, mara po ito yung video ng adlaw. Kita lang pasunod. Mas bunha, Madam X. Amping diya Madam X kanunay. Pingian. Si Madam X, amping. Nga ni ko basta, ni ko dan his Curtis. Ni ko mga hamutan. Naog-daog. Mga natag. Lain din. Kasi nagpahal. Ano kayo? Suba na ha, mga kuwan. Tawag ko kain ini tawag. Video ka na. Hello. Nah, namo kag guangga dalam na skilid ni untuk madulong adlaw kay ni taniag na papawan ang mga sagbot test ni aling adlaw pwede mga uwana lapok pang kaadyo. Tahan na ron kay nakasiga na ang mga sagbot-sagbot. Ndao ba na na. Ano naman tapikot man? Pikot. Kau naghaling. Sila gamit. Manok ya, ngawon. Manok mayaw. Jadi ba?
Sinday, sinday. Natusok sinday. Ha? Ba, natusok sinday taon? Inom. Ha? Ito rin, inom niyo pag magkaon. Ha? Doy? Ha? Kainom siya kung saan ka ito? Ano naman? Hindi mo. Ay, sana. Hindi ko namitang na. Hindi po. Nakakungas-kungas ka, oh? Man. A few moments later. Yung mo gusto ko bol sinday, pitchoy. Ijan yung kuan, recipe. Kuan ni, saan ni? Gatas. Masa nga biskwit? Is nga biskwit o kanang lubi sa una, doy. Desiccated coconut. Mo ni tagpila man ni 5. Tag 5 ni. Basta Domingo mo ni bisyong inday. Nag-chocoball. Ako rin mo sabro nung magpalit kong kamuti. Ay magsabog kuan ron. Manit sa kamuti. Sa paras kamuti turon. Ha. Antag kamuti. Basta Domingo na, nga ron na kabisi. Schedule na sila sa Inday Pitchoy. Naghinot chocoball. Ako hindi pa mo pwede mga sugo. Siguro ko magpanit. Budoy magbanggo na ni. Sa Domingo lagi busy nga ni. Pila ni kakilong kamuti mo tag kakalirong dako. Ano bang guron? Paano lagi bukbok? Pa-print rin rinig. Asa magka-pa-print doy? Doy. Print magka. Napalagaling sa abuhan rin kaya musubat ang tilapia. Halingidaan. Tapog ba rin kaya ako yung musugba? Doy. Muni mo nung kuan. Ano, putod ko iso nakalipat ko. Kamu tituron. Mo di bangkuron ni sa pagman batang condense. Nasa una kay batangan nagsara margarin bawag ila haron tangan ba.
Ito, ang bargarindoy din na. Gasa na po na. Magaling ba das? Abuhan kayo magsugbag tilapia makaha? Ha? Magsugba? Paniwad doon na. Sugbag tilapia. Hay, mending kamu tihar lain nang maghayan wala itong bayot di ay. Aduh ka na ba jud na? Sakit yung ganang dato. Lain-lain man. Putang gatang ko. Ang gabog hangin. Ang ganyang kaadyo. May maliguan. Ha? Mga putukan. Hala. Putukan? Putukan nag-dive-dive. At walang kailangan kayo sa pangakon. Ikaw sa baka niya, Doy? Tagkamuti. Para sa kamuti turun. Boss, silong kuan. Ano ba ron?